mabigat buhay yan eh. Tungod sa kakusog sa bulog sa tubig baha, naguba kining karsada dinhi sa barangay Kabadyangan, paingon unta nga sumpay didto sa barangay Mulaw sa Liloan. Ang mga residente dinhi ilang gitumbok nga ang hinungdan sa kakusog sa bulog sa tubig baha ang pagkaguba sa flood control project. Sa barangay Kabadyangan sa lungsod sa Compostela, gibanla sa baha sa bagyong Tino ang 122 ka mga balay ni adtong Nobyembre 4. Human sa baha sa bagyong Tino, kinina ang sitwasyon sa barangay Kabadyangan. Nahawan ang palibot ug nagmasulubon ang mga mulupyo. Kani dinhi? Oo. Sumini di ni siya hawan Dili. Sa barangay Kabadyangan, Compostela, 15 ang namatay ug 8 ang gipangita pa hangtod karon. Ang mga residente nagtuo nga ang pagkaguba sa Kabadyangan River Flood Control maoy nakaingon sa grabe nga baha human ni awas ang kusog nga bulog sa tubig. Kami nakapasangil gyud ni. Halos gyud ni ngadto. Nakapasangil sa Riprap. Kay girumbuhan ni tubig dito. Gikan sa riprap. So para ninyo mao to hinungdan. Na ang tubig ni sud dugangan po diri. So, nag-abot? Nag-abot. Oo. Kaya naguba man ang riprap. Kaya kasi mura lik pa dito na. Bisag muagi pa mo din ni ani sir kay kani kalsada man ni. Tanawan ninyo ang riprap kung naunsa hangtod gyud dito sa may kuan. Oh, mo ni sitwasyon sa kuan nga grabe gid kakusog sa tubig niya. Giguba niya ang mga kuan sa karsada, mga ilang mga flood control. Nga makita gid nato nga ang kuan sa kay kaamong gisaligan sir, wa mi magkuan sa hangin aw kanan sa tubig, ang among gikuan ang hangin ra sa bagyo. Pero ang tubig mo iniguba diri sa among Kabadyangan. So baliwa mo nag-expect Sa tubig. kuan sa hangin hinayra Oo. siya nga to kakusog. Oo. Pero wa mo magdahom nga ang tubig maoy mo. Kay nagsalig mi sa kanang riprap sa kuan. Kay ang nagtuomig ang riprap mo makasalbar sa among kinabuhi unsa man diay nga dali ram di kay mabanlas. Way kabilya. Ang uban na buak, ang uban na kuan jud banlas. Sa pagkakaron gihimo sa Kapitolyo ang clearing operations o gihawanan ang alternatibo nga agianan sa naputol nga karsada sa Kabadyangan paingon sa Barangay Mulaw sa lungsod sa Liloan. Ang Cebu People's Action Center, SIPAC, ni Governor Pam Mariccuatro nagpadayon pa sa pagpanghatag og relief supplies sa mga naapektuhan sa baha. Sa karon bisan sa among naagian nga grabe kayong problema, kanang nagpasalamat lang po ko sa kanang atong kuan ba nga si Gumpam nga nitabang po diri ang atong congressman, ang mayor, ani suporta po diri naghatag og mga ayuda og kanang mga lain-lain nga mga lungsod nihatod po sila diri mga ayuda kanang mga private sector ba. So nagtinabangay. Nagtinabangay Ako si Munching Auxtero ug kini ang dokumentaryo Cebu Diary.